mandar ma'am? Skaya. Wait, Skaya. Nasa sukli na? Nasa sukli? Nasa sukli? Sukli on wala. Napa sa sukli? Wala kasi bayad kanina. Kuan ka nang unsa man ang nasa imo mo? Kuya, pancake, bula-bula. Bulan rin. Bula-bula daw. Alam mo na sa kana? Alam. Ilay mo na sa manok. Ilay sa manok na bula-bula. Ang manok ya saging. Kanang saging ba? Na nawala akong kwarta. Balik pila man. Malimayin ilang. Kani manuya. Ay, init kayo. Sabi kayo init. Init sa panahon. Ayaw na gyud pagutang na ibigay simba ko o kuwao na o kuwaan na dayon iyang idaan mo na. Lagi na sige kang anak sa balay. Kanang anbang mo ng bigas puro sila anak. Ha? Apili Diyos! Gusto ko mga OFW. Gusto ka naman ng mga idol. Guys, Ay kaya nakapangay. gusto ka naman ng gusto nyo sa iso. Oh, apili anak. Mga driver, mga kayo mga Apili siya adto. Apili siya adto. Diyos ni mo. Diyos. Dili ka? Wahon na niya ka. Wahon ka. Pero okay na. Diyos, apil Diyos. Oh. Ay, apil ay Diyos. Dili naman ang Ay. Kaya ang sukli. Wala Ano man to? na sukli daw, wala na. Ano yung supply lang? 20 din ha? Insakto na? So, padulong tag si Kayab ka rin guys. Biting mo. Ayun na kay, yun na kay Tamis kuan kayo. Ayun na.
Lara. Ha? Dili. Dili. Tumulong niya kay. Ay, berikan mahulog ka dyan. May pagdiri-kari dyan, makita na yun. Dali pa rin. Oo na.
Sunod na lang namin.